Hala ka! Makalakaw ba ka na? Ganong ina naman ha? Ay nagani na kay ni kupos-kupos na. Sige. Shout out sa mga batanon diha. Nga kung maghubag inyong tiil, ingon anihan ninyo. Hampulan. Nga ingon ano day? Kaning mga tuhod hampulan kani kay binod man. Di mapandol gani gamay sakit kaayo. Anya maka-shout out pa ka nang itsura ha. Amo. Sige daw, pag shout out daw. Sitaw. I-regards nato sila na imuhang kanang tiil. Irugad sa taga-kumpusti. Sige daw, shout out Shout out. kay kinsa man. Kinsa man imong i-shout out. Si Teng, teng. Kinsa? si Kalimtan mo imong mga anak. si Dante. Oh, si Dante. Wow. Kinsa pa? Na may abat sa taas. Kinsa pa? Si Bobong. Nagsaba ang sin. Napong iring. O na ang ilaga gigukod nila. Tom and Jerry. Hmm. Kinsa pa? Si Dodo. Si Inday, si Tata, Isa pa. si Pina. O pakita nila. Ipakita. Si Ronald. Tanawa ang inyong kahimtang. Ang kahimtang sa inyong inahan. Shout out na sila. Ayo, unsa man nagsakit na nagsigig katawa. Dabi. Suman. Injection na nato. Budbud mo diha. Init pa. At ani may sakit kana may kuan. Kana muhubag kani. Tingadis pating oy. Kuyawang nanay. Na Oy. sakit. Wala oy. Na actually guys, naulian na siya karon kay iya lang nang gibinuangan iyang tiil. Ang binuagan. Tambal na oy. Dahos panyawan. O kuan. Unsa man ni? Dahon man is gabi. Dili. Basi katuning baligya na akong bulak. Sa tangan-tangan na. Mahal ba yang kuan? Isa ka dahon. Nara, oo. Dobe. Ang ingredients daw na. Nanay ahos. Dara daw. Wana ma. Tangan-tangan. Hala. Sumni. Tangan-tangan daw niya. Pagkahuman, unsa ibutang ana? Wala, gihaplasan lang niya. Iaplak ana. Asa tong hubag. Bili-bili man ni. Biri-biri. O sige, shout out na sila. Ina-shout out sa inyo ha diha. Uy, sa tao ninyo diha, tanan. Kabati mo ining akong kuan. Sakit nga. Gibili-bili. Gihampulan ng tiil. Kay di makalakaw. Yatis. Atik na na. Kalakaw na siya. Nahubag lang gamay. Nagpapansin lang daw ni si Kuan, si Lola Ellen. Hinahay sa inyong lahat. Hindi, tanaw diri sa camera. Duawa ko ninyo diri. Agay, buang daw. Wala na. Suga. Kay kuha na daw. Putlan na tag suga sa dasuri ko. Nanangit-ngit na akong video. Sige, shoutout na sila. Shoutout na lang sa tanan. Shoutout na lang sa tanan.
Sige. Ina nga, okay ra ko. Imo kabalaka. Okay ra ko ay. Hubag na ni stiil. Biri-biri na lang ni. Pero naulian na, gamay. Kay gisigig hampulog. Tangan-tangan, gihaplasan. Gihulom sa gilina nga gabon. Mo daw na dosage. Resita ni Lola Iling. Sige na, bye-bye na sa ilaha. Oh, iba. Ina, don't forget to subscribe. Don't forget. Don't forget to subscribe. Ayaw lang. Don't forget to subscribe. Ina, kung kinsay magpa-shoutout, comment down below. Sige daw. Kinsay magpose. Comment down below. Umingang bilaw. Oh, di ba? Kabalo na siya English. Bye-bye. Sige po. Thank you for watching. Ina, thank you for watching. Thank you, was